Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay manghirap. Itaw, labing na no, makanian po sa ato si Tito Grigi, kuya. Muraman po siya ka atong papa. Miles, ikaw, kuya Dudut, masap ka? Ingon anak sa imong batiun? Ha, kuya Dudut? Wala man. Wala. Wa, good. Wa, Oo, wa. muraragwa ba? Oo, gani. Mura lagwa. Ay, di day ta parihas. Gani. Kalain sa ni mo, Joy. Di ba guna na ito, Papa, si Tito Grigi? Kay, ningon day ko. Ngawa man. Paling-paling jud ka, uy. Paling-paling ka. Kato na mingon ka. Nga, murang po si ato, Papa, si Tito Grigi. Siya dito, paling-paling. Day, baling-baling, taka lang kada. Mura ramang good ang akong giingon, good mura. Hilom, uy. Hilom. Suko, di ka. Ang ako masuko. Wang suko, sa manday nang imo, be. Lain mong good. Anong lain man? Basta, lain. Pila ka- Libog ko eh. Kailan kaglain? Ay, libog ko nimo kaya, ay, libog ko nimo. Ah, Unsay lain nga imong gisulti, Dudot? oh, hala, si Mama. Uy, asan ang baling inahan nga nag-apa sa duha? Wa pa man. Saya gilata mo na tasyan. Ay, kau din na shot. Ako tao na. Ikaw ka? Za, musay ikaw ka. Tala ko nang bakon. Ikaw ba na tasyan? Ikaw na nang? Tama day, ikaw. Ikaw ka. Da. Pagsigig inamaw di ersiyot, oy. Bugal-bugalon, tampalungon, tahinoon ka. Sikma karog auto. Kuya, wala naman ng palong na no. Da, Kasi da, kumam da. nag-auto. Oh, grabe. Da, sukol ka. Bisag unsay pwede, marsikma nimo. Bisag unsa, pili lang. Pili pa. Gusto ka, kuan ka Yawa ni ng mo, bulldozer. Sikma ka, anak, pili lang. Yawa ng tansya nga. Di Naman. ba? Aksyon taga-balaka naman ak. Hilom resort ay. Be, sao bugal-bugalon mo yung kay ka. Ako may mo tuyuan. Sabay tuyo ni mong nanumbay ka man. Oh! Di tayo magkasuroy din sa itong mga silingan eh. Ni sa to. Kisa bagoy nagingon ni mong dili makasuroy nga wa man. Kaya rin ingon magag. O, kaya kuyo na ako. Ganun bahay mo ko. Oh, usap na. Ha? Wala yung pasabot ka. Agar priyado kay kamihan ko. Oh, ha? Hilom resort ay. Isod ko ng onimus. Basketball ring noon. Oh. Gidagaw ka. Tuko. Noon na rin na ni mong kagwanga ka. Iutot pa na ni mo, wag kang na. Ah! Si Pagtawag mas kong utot nang. Oh. Ha? Na magic. Ngayon utot ako. Maigo, buwag tang. Ayaw yung ko ginang gawin siya. Katilaw ka mo yung bagay. Tansyang ba yan? Suwaya. Hmm? Mili pa taon ko eh. Isang taon ko magpataka og tilaw eh. Uy. Nga, managinot bisag wanay lunok. Usa? Usa to gisulti ni mo? Wag klaro to. Ang klaro ha. Nga ako ga, mamili po taon ko eh. Di po taon ko magpataka og tira. Nga sa ato pa. Ang imong gipasabot nga wa na ko'y lunok, ha? Mao ba na isot? Hey, shade na lang ni mo. Di sa kumanaginot og way tuli. Unsa lang? Ako ay tuli. Ah. Gusto kang sampol ha? Gusto kang taraw? Gusto kang taraw? Ha? Gusto kang taraw? Gusto kong ebidensya. To see is to believe. Mutanaw gina.
Nganong nagtinan-away man mo dudot, Miles? Wa man mo maningog. Mamang ko kay labot makurin. Si Kuya Dudut ramang miingon nga lain, dili man ako. O bitaw. Ako'y nagingon pero tungod man nimo pi. Kay lain man ang imong gisulti. Wala si Kuya. Kay dili. Ayaw mo pagtudtod, ha? Palagutag yun ko ninyo. Kaya nga naman day dudot, ha? Ngano? Ingon man siya ma. Nga, kuan ko no. Wala ko no siya mingawan ni Papa Francing. Kay na naman si Tito Griggy nga mura ko no ka mo Papa. Unsa? Taka lang yung Kuya da. Hindi mong ko naman akong gisulti good. Kay dili. Mulimod yung kada. Taka lang yung Kuya da. Taka lang yung ka. Taka lang, taka. Salig lang ka maguwang ka. Mama siya na may sulti kay magsige o kuan. Anha si Tito Griggy sa ato. Sige, betangan na si Kuya Greggy. Kay pinangga man taniya, be. Ay, lago. Panghilom na mo, ha? Panghilom na mo! Panghilom na mo! Ahak yun ang tansya nga eh. Ito tiyo ko na. Digin mo to nga natuli ko. Kaduha mo ko patuli. Sa una ko patuli. Sking di malasa. Napikot. Nauli. Nga. Gusto siyang matanaw. Gusto live. To see is to believe pa. Ay, pastilan sinantan siyang. Uy. Wala. Tudot og Miles ba na? Nagsunod lang ilang mama. Skulina. Di mas lagi kan. Klaroon talaga. Murag daghilak ni sila Miles. Murag daghilak yun kinig sige lugod si mata. Waso ng puling kayo. O may abog din eh. Klaroon ko rin Oh, tago. Tago siya. Kay, makitaan ka. Pasalipon din ka sa ganyan. Aps. Dakilak lagi yun. Kung pagking mata. Mura mag... Gigang gipaak sa lampinig. Ngano ka? Basig kasabayan ko rin Kay isig og kusmod magkaitugnaw nga nagsunod nila. Agoy, looyang day Miles. Hilom na, Miles, ha? Hilom na! Uno! Unsa man dahil Miles ko rin Ay, dahawa, maoy. Unsay wa. Wa nga naghilak man eh. Miles, unsa man? Di ka mo hilom, ha? Ilong na nanday. Lumoy, ikay na kaingon. Ilong na lang gan. Kaya giunsa man dahil ni mo Smash Dudot. Wala man laoy. Unsay wa. Nga maumay ang sulti nga ikaw ang nakaingon. Nindali magod ako. Siya ramang god. Ay, abot ninyo mga bata mo. Naunsa mo. Nagparihas naman lang mo ang inyong inahan. Takalin siya si Miles yun. Si Mama Tansyang, eh. Wara mang good. Wala kaso. Wa raman good. Pero naghilak si Miles. Wara na. Nalang pangaon na mo. Kay muuli ko sa bahay. Si Mama Tansyang ba? Naibaw na bitaw kay ning duha nga may pagkasiaw. Nagpabatlong. Akong gisita. Di ka man angin malaing good tungod lang anak. Kaysa ba dili malain? Mura manggod ta direg hanggaw nga ingnon lang ni mugwa bisag klarong nang hilak si Miles. Sige ingon wa. Dili na lang yun ang kapangutana. Dili na lang ko pwede mahibaw. Nga apugod ko ning duha. Kana lagi may problema. Dili man sa ingon nga pagpamoy-boy. Makapanangpit ka man lagi. Mangaon lang usa tama. Magsulti taron. Lula, ayaw lang uli. Ayaw lang may piyae. Ay, waraman ko no'y problema. Hala, mubalik raon niya ako kanus ako gana. Mubalik din eh. Lola pa,
Si Mama Tansyang, uy. Gusto na ko rin na. Nangutan na bitaw tagtarong, dili tatarungon og tubag. Panangtit niya mo, ha? Panangtit niya. Kinsa gani ang mo overtime ninyo? Pagpaibaw lang mo sa guard on duty, ha? Nya, mulagbok. Kay, moderate kog off, inay alas 5. Sige. Kay, arion sa nako ang uban sa linya. Mark. Kung ganahan kang mo overtime, kamo si Jake. Overtime lang, ha? Muna lang ko rin ninyo og off. Ini alas 5. Di ka mo overtime, Sir Franz? Itaw, itaw. Dungan ko rin mo kay may butante kong sulti mo. Isulti, unsa man na? Basta, importante siya. Bayan ni Rian sa HR. Ha? Bahin ni Rian? Kay ngano mo dahil, Jake? Ngano? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!